Kotani Wikimani on Vodafone. The future is exciting. Ready? Very good morning. Yandra binaka Mike, yandra binaka Ben. Yandra binaka. Babsam, better saranga niko nungu business. This is a time when I open my shop and I sit down with a cup of Milo and with a cup of Jaffa or bread and loaf. Class, matanggali time bango, magali. Iya. Ito ba na time? Are na sampera tamata kaya tawar ki ko yung pare bab ko Kuya usa. Cosa cute no tamata go. cosa cute na tamata cute na gunsala lebo na motaka sabi boli pineapple pala watermelon. Bre bab Michael ya fruit talaga mo nangono go tamata sa sinibe kaniya baltaro tung na batang-bata. Ay, right ba gini? Nira tong guys tagachukon na fruit nang ono. Saya kaniya na fruit na lako marori na ketena. Ala ba pede sindo na kana via durumi ko kung bino tomo kana numu. Kito sa ngayon pa na market, kito red na fruit. Kito sa singin red na fruit, kito sa red sa chukon na sui sa chukon. Sa chukon na Susana. Gaya uzo red chukon na lewa chukon na market ira taka chiko ira saving chukon na customer. Iya. Lewo na customer daw lang may duwala sulaso. Vida na yung loka. Vida na yung bayngani. Retorong yung chiko na lewa. Ito na $2. Iya. Bangko ba malya ka ng bangay ng go. Gusto na tamata si Madal. Ito daw sa ngay irnalyaw ng market. Doon na singawan no viva di matikiruto. So na customer sala ko may sa tarong ang bakalo sulaso bida na bangani, bida na welechi. Bida na welechi. Irasin mo mga malya ka sana na welechi ngo. Kalebu. Ang dubarong mo na liyo. Kalebu kauta. Doon na lewa. Kila lewa re binaka na. Lewa chiko na lewa reto chiko na market. Koko kila chiko ben ko to dina wawo kiti. Sianga, kau ga sianga. Bida na welechi. Ngo wala nga $2 doon ang bin. Sianga ina ngo welechi na ngo $5 chiko na market. Oy, $5, $6 ba. Welechi binaka. So ngo nando short supply. Ngay bosan na leo. Toro. Kusa sila nga bigo $3. Toro bigo. Ngay bosan tala na boy. Kau sala ko bango. Les may tala na ATM ngay may bodo. Lako ba ringa bangolil ba ngo les telima. Okay set. Sianga ibakan toy ba. No money. Bala sulaso. Kila bar gori reda chiko na welechi, reda site taka chiko na elew. Manambadi doon siya ano manantawin daw ko muna welechi. So na dorbo so na turang at time salang may sare doon na lewa rede pinakasachi ko na table. Bulbul tagi. Korto sa tarong sa bitan mga na welechi sa toro tarawang ko na welechi sa bombok kawango. Doon sa mga kasaranga so natamatan doon may bombok ko chiko na pineapple. Dapat itu na kukusarong mo na siya ang gondo na talo na bas sila sana tao sino ba talo na taga but anyway siya na talo na taga doon nga na teboro ko kadibi doon na turangan ni Vici doon na turangan ni Balangin doon na turangan ni Bengo kay China wow ka hey doon lang may ke na teboro sa kadibiro. Oy. Ang ko dolas tal. Reto sa tumay kya na may dake ba ko. Oy. Dolas tal nam do country. Iya. Do ko to may na fruit. Iya. Nam do best fruit. Oy. Do na kaw na to no bekem do me da kabi do kuni varta kabi na fruit go do ko tanga may. Oy. Ngaw na getun bekem do may da kabi da lo kay China. Iya. Kila China da bungo lebu na matanggali fruit ka na grape na may gali. Kalilay na do na grape ko to may. Kabalang ilastel ko to may do na Apollo. Apollo kalay to ka. Gay kabiti ko don turang ni biji ko si madal ko bunta ko tong abang. Oy. Buni juga muri na Oy, ko surprise. Ko be surprise ta kana teboro. Ko be surprise ta kana teboro. Lagu may mga teboro kaya alam ko to may ko naturang ni kay China. Ano ko to may ko grape. Chiloma. Sa chiloma sa. Rawa sa nga chiloma. Bang ka lang oy ko alam ko to may Apollo. Sa chiloma sa nga. Reto. Bang oy ko iko kaya turang ni ka biti ko alam ko to may. Au sini Barta ka. Barta po bete por ko na pa na piu. Gata mo kayo tukunan na tibor. Babi ko na chiloy mo re. Duru bata na kanggor rimen. Duru itake duru rasyang ngani raware. Kila mata kali so na taman doon lang kumain doon tono ko chuko na fruit naman ko hey
Panapiungo set chiko kita harus ini volta kana rabis. Right ba gini? Iya. Kutsama tamatan lang may do tarong at chiko na watermelon. Tawa chiko, are. Ada masa ta siya ngay nung watermelon sa tao chiko lo managrem. Iya. Kami na sa siya nga. Are ko sini turuy lo ma ko sini kanya ba may kilama na ba. Nawa na panapiwat ka na melon yan na kami dito nga. Right ba gini? Ya kipa ka satu kuno ko na tebor babu. Ha? Mole ko to mendano fruits. Ha? Fruits ta ko na leko to. Aule bang rabundi. Kami da. Kaniya nga ba ka. Nung favorite ko rin ang bundi. Oy! Makasosultan na nga bakla. May baya. May kunika na wala nga mong nga bang rin. At may kalipin na kapakalip. Time is very important to you. Time is very important. Matagal daw kayo itong evital na tali. Now, whatever, babu, we'll see you again tomorrow. Na babu the meme. Na makai na singa ni mataka. Veto koni kay Vodafone. The future is exciting. Ready?